Good morning mga Igsoon. Good morning mga Igsoon. How many of you this morning nalipay, excited, nakaabot gyud og September, first Sunday of September, say amen. You know, because according sa Hebrews 4:16, because of the grace and mercy of God, we are here right now. Amen mga Igsoon. Can we please rise? Pwede ba tayo makatindog kadyot mga Igsoon and get your Bibles? I know ang tanan excited nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa presensya sa Ginoo, no? I believe nga nahimong na welcome nato siya karong kabuntagon pinagi sa pag-worship nato niya. And as we open our Bible in Ephesians chapter 5 verse 15 to 20, Episo 5:15 ngadto sa 20 mga igsoon. Ephesians chapter 5 verse 15 to 20. If you have Ana, please read na dungan ta. Ephesians chapter 5 verse 15 to 20. Bisaya na ako maigsoon dito na. Busa bagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pakinabuhi. Ayaw pakinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Verse 16. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Verse 17. Busa ayaw kamo pagpakabuang paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tiungaan hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. Og sa inyong pagsinultiay gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno o mga balaang awit. Awiti og dayga ninyo ang Ginoo sa kasing-kasing gayod. Last verse 20, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamati ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Let us pray. Heavenly Father, salamat kayo Ginoo. Nasayod mi o Dios tungod kay love kay minimo Ginoo. Imong kaming gitagaan og instruction, tagaan mi nimong sugo Ginoo, aron sa pagkinabuhi nga matarong diha sa imong tiilan. Salamat kayo Lord, kasamtang magtagad mi sa rapture o sa imong pagbalik o Dios, among paningkamutan pinagi sa imong grasya ug kaluoy nga may kinabuhi mi nga maalamon. Salamat kayo Ginoo nga makinabuhi mi nga maalamon tungod sa imong gibuhat para kanamo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ato pabaka ng Ginoo maigsoon. Pwede ta makapaglingkod. Salamat kayo sa Ginoo. Once again, welcome na ko ang tanan sa balay sa Dios, sa ato po mga bisita diha sa ato ang online service. Salamat sa Ginoo. Sama sa iyo ni Pastor Kevin kanina. If this is your first time, please comment ito first time. Amen. Kinsay walay absent og Domingo kanang sikig simba ka pata Domingo, say amen. Okay, before we go to the main word of God this morning, let's review first ang atong mensahe. Ato miagi nga Domingo, no, si Pastor Alita, ang atong senior pastor, nag-share siya sa duha ka series, no? Naay part 1, naay part 2, and it's what's all about. Sama to. The only thing to fear is the Lord himself, no? Developing the fear of the Lord. Then duha ka butang, duha ka klase sa fear. We have the negative fear and the positive fear. The negative fear is fear because of sin, fear because of pressure. Pero ang gitudlo sa tuwa atong Domingo is the positive fear, which is unsa man ni siya mga igsoon, it's the fear of the Lord, respect, reverence and submission to him and obedience. Amen mga igsoon. No? Ang fear of the Lord is the most important thing sa atong kinabuhi as Christians. Natapat natin respeto mga igsoon, and upat ka butang aron ma-develop ang atong pagrespeto sa Ginoo. Number 1, we have to be awareness of His presence. Amen, mga igsoon? No? And number 2, deep reverence. Diha niya. Number 3 is sincere commitment to obey. And number 4 is consistent in reading the Word, worshiping Him, prayer, and giving. Kaning upat, mga igsoon, dili pwede tulo lang ang atong buhaton. Dili pwede usa, dili pwede duha. Kung dili kaning upat, aron ma-develop ang atong fear sa Ginoo. Nasayod ko ug kabalo kaayo ta nga dili ganahan ang Ginoo nga atong pagrespeto niya pang level 1 ra gihapon. Gusto kayo ang Ginoo nga atong pagtahod o pagrespeto niya magkataas hatod makatigulang ta maigsoon. Nga kung gusto ang Ginoo nga mo level up ang atong fear niya, mas gusto pud ta nga mo level up pud ang atong fear niya maigsoon. Salamat sa Ginoo ana nga maayo kayo ang Ginoo, no? God-fearing people. Kung katong upat mga igsoon, kung ato tong buhaton kada adlaw, mahimo tang God-fearing people. Mahimo tang God-conscious, dili ta sin-conscious. Kaysa mingon ta nga, ay sala ra ba ni? Mas maayo siguro mingon ta maigsoon nga, ay
Nara ba ang Ginoo? Aware ba ang Ginoo? Aware ba ko nga naa ang Ginoo? Kasi mingon ta nga inignaay mahatag na to nga pagsulay or kanang mutunol na to dili maayo. Mingon ta nga ayo lang brad kay sala ra ba na. Pero mas maayo siguro nga maingon ta nga brad dili lang ko kay naa ang Ginoo sa akong kasing-kasing. Kung mas labaw ang fear of the Lord sa imong kinabuhi, walay gahom ang temptasyon o pagsulay nga mopildi nimo. Hallelujah, praise the Lord, no? Our ultimate goal as Christian, as believers, is to develop and continue to live in the fear of the Lord. Kinahanglan kayo nga isip nga mga anak sa Ginoo, ang atong misyon, ang atong tinguha is makinabuhi diha sa kahadlok, sa dakong respeto diha sa Ginoo. No? Salamat sa pulong sa Ginoo. Our God is full of wisdom, amen? Ang atong Dios puno sa kaalam, puno sa kahibalo. Wala nga, tungod sa iyang dakong kahibalo, tungod sa iyang kaalam, o nakita niya ang atong kahimtang sa gibuhat niya, His ultimate expression of wisdom was the gift of His Son to die on a cross for our sake. Tungod sa dakong kaalam sa Ginoo, manang gipadala niya yung bugtong anak para nato. Karong kabuntagon, ang pulong sa Ginoo naghisgot nga makinabuhi ta nga maalamon. The title of my message this morning is Living Wisely for God. Living wisely for God. Pag kinabuhing maalamon para kay Lord. Nasayod ko nga sa wala pa ta kaila sa Ginoo, ang atong pagkinabuhi sa una dili maalamon. Amen. We were all foolish. We live foolishly. That's why God is instructing right now sa tua that we should live wisely. No? Yung ng English version, kaning gitawag og living wisely mga igsoon sa Ephesians 5:15 to 20, dili ni siya request sa Ginoo, it's a commandment. Ang Ginoo never ever siya mohangyo sa mga tao. Kay walay hari nga mohangyo. Amen mga igsoon. Ang hari dili gyud siya mohangyo. Please live wisely. No. This is a commandment from our Lord, from the Lord. From the King of Kings and Lord of Lords. And commandments, matagsugo nga ihatag sa Ginoo, kinahanglan tumanon. Kay kung dili tumanon, naay mahitabo nga dili maayo. Pero kung tumanon, naay grasya nga maabot, naay panalangin nga maabot mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Kay tungod sa iyang kaalam, dili gusto mga igsoon nga atong Dios nga puno sa kaalam, unya ang iyang anak dili makinabuhi diha sa kaalam. Gusto kayo ang Ginoo nga ang kaalam nga naa niya ato po makinabuhi mga igsoon. God wants us to live wisely. No? Be very careful then how you live, not as unwise but as wise sa NIV version. Making the most of every opportunity because the days are evil. Dili na ko kinahanglan nga maingon pa ninyo nga ang kapanahon karon gabi na kadautan. Ang tao karon sa kalibutan, kung feeling nila nga malipay sila aning butanga, ilahan ang kalimtan ang sugo sa Ginoo. Ingon sila nga basta mahal mo ang tao, basta mahal mo, gawin mo. Kung kani, this is sayop ni ha. Paminaw mo maayo ha. Ingon sila dere, follow your heart. Ano nga niya na? Ano nga niya na sa TV bitaw, just follow your heart. Mga igsoon, diya tinuod, unbiblical na. Kaysa mga tao nga mo follow sa ilang kasing-kasing, labi na gyud nga walay kaalam sa Ginoo, mga buguon. Manalagang tao karon nga guba ang ilang kinabuhi because they follow their heart. They did not live wisely. So ayaw tuwa ng just follow your heart. No. Follow the word. Live wisely. That's the product of media. Follow your heart, follow inane. Basta wala kang tinatapakan, kung mo mga igsoon, dili na uso karon. The days are evil. Ang karong nga panahon gubot na kaayo. Kinahanglan nga ang katawan sa Ginoo magkinabuhi nga maalamon. Hapit na mubalik ang Ginoo mga igsoon, dili pa matagatag 100 years. Ako mga igsoon with all my heart gyud. Sa akong generation karon, murag karon, sa ko ara po niya murag karon yung panahon ako mubalik na gyud ang Ginoo. Murag dili pa ta magtagad 1,000 years unsa ba, basta I know. Kita kayo mga igsoon sa pulong sa Ginoo, mga panghitabo sa kinabuhi. Paminaw ha. Basta gani magkamaot, magkadautan gani ang panahon, ang pasabot ana, hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Muna iti mailhan mga igsoon nga hapit na iyang pagbalik.
Basta worse na gani kayo ang panghitabo sa kalibutan, basta na gani mga sakit, nga tingala ka nga walay tambal, sa tingala na gani ka nga na mga inani nga panghitabo nga mga luod kayo, ang pasabot ana, hapit na mabalik ang Ginoo. O kinahanglan kayo nga kita nga katawhan sa Ginoo, while magtagad sa pagbalik sa atong Ginoo, kinahanglan nga we should live wisely. Hallelujah, praise the Lord. No, salamat sa Ginoo ana. No? Ingon pa sila, vote wisely. Ingon ba sila, spend, ingon ang Comelec, vote wisely. Ingon si Chinkitan, kailangan mo Chinkitan, Christian na siya nga kanang financial advisor, ingon siya, spend wisely. Nag-follow mo ka na niya. Ingon po si Doc Willie Ong, kailangan na niya, sa YouTube, ingon siya, eat wisely. Ingon po na nga ito ang mga tindahan, ingon po sila, choose wisely. Punay the best, anak, live wisely. Ina imong tapa, lalayo na ba, no? Ina imong koglingon, I will live wisely. No? Okay mo nang vote wisely, eat wisely, choose wisely. Taman, eat wisely. Okay kayo na mag-zone. Wala yung the best kayo na. Pero na pa mas the best. Live wisely. No? The best because it pleases the Lord. When we live wisely, when we follow Ephesians 5:15 to 20, the Lord will be pleased. We are in the last days. Mga igsoon, the days are evil. Kaya nga naman, ang mga tao karon dili nakabalo sa sakto o dili. These are God's instructions for the people in these last days. Kaning pulong sa Episo, mga igsoon, kaning Ephesians nga akong gibasa, sa ako ning gitun-an, mga igsoon, kani siya, this is a letter of Paul for the believers in Ephesus. Encouragement ni siya o instructions ni Paul para sa mga magtutuo sa Ephesus aron unsaon pagkinabuhi nga maalamon para kay Lord. So kaning Ephesians 5 mga igsoon nga whole book ani para ni siya sa mga magtutuo nga sama nimong sama nako. No? Libro ni siya nga nag-encourage, no? Ug naghatag og instruction gikan kang Pablo aron sa mga katawan sa Dios. God loves His people, that's why He gave us instructions and commandments on how to live carefully. Tungod sa lakong gugma sa Ginoo nato mga igsoon, salamat sa Ginoo kay gibuhat niya ang Bible kay diha sa pulong niya diha ta makabalo kung unsaon pagkinabuhi aning mga dautan nga mga adlaw. Ato papakay ng Ginoo lang mga igsoon. Grabe ka maayo ang Ginoo. Kung ikaw ginikanan ka, kung dili ka gusto nga imong anak mabutang sa dili maayo nga sitwasyon, usa imong buhaton, imong istoryahan, imong sugo, imong instruksyonan. Grabe ka maayo sa Ginoo. Kitagaantan niya sugo, igamit niya si Pablo mga igsoon. Igamit niya ang Bible, igamit niya si Pablo para kita karong panahona, kani nga pulong sa Ginoo sa Ephesus, dili lang sa mga tao sa Ephesus, apil pud ni karon sa mga taga Happy Church. Ikaw nagantaw diha namo sa online service para nimo ni mga igsoon. On how to live wisely. Ingon diri, sa wala pa ta na born again, we live unwisely. Sa wala pa ta kay sa Ginoo na kinabuhi ta, nagbuang-buang, dili maalamon nga pagkinabuhi sa sala, bisyo, unod nga pagkinabuhi, self-centered, labi na gyud walay fear of the Lord. Foolish living ang pagkinabuhi nga dili maalamon, wala na fear of the Lord. Dili ka makabaton o dili ka makakinabuhi wisely kung wala kay fear of the Lord. Nang katungwali ni pastor atong biyagi nga luha ka Domingo, good for 1 year na ito may igsoon. Kaya nga naman, ang fear of the Lord, mo na hinungdan, mo na atong kusog, mo na atong sundan, aron makabaton taog ka na unsaman, makinabuhi ta nga maalamon. No? But praise God, no? Because sa iyang gibuhat sa cross for us, we can live wisely. We are now new creation in Christ. Ang bag-ong binuhat sa Ginoo, 2 Corinthians 5:17, and as new creation in Christ, this is how we live, that we should live wisely. Dili pwede nga believer ka, unya ang atong pagkinabuhi unwise. Dili pwede nga mingon ka nga born again ko, pero ang pagkinabuhi dili maalamon. Ephesians 5:8 to 10. For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of light. For the fruit of the light consists in all goodness, righteousness, and truth, and find out what pleases the Lord. Amen. Muna ang angay natin yung kinabuhi may igsoon. Ephesians 5:8 to 10. No?
as recipients, as dumadawat sa grasya o kaluoy sa Ginoo o sa gasa sa kaluwasan, we can now live joyfully in wisdom. Walang patingala ko may son, na yung mga tao nga kwartahan kayo, sikat kayo, pero patingala ko, dili sila malipayon silang kinabuhi. They live foolishly. Kaya nga naman mga igsoon, unsa man na, kaya nga wala sila kadawat sa kaluwasan. Isip ka na kadawat sa kaluwasan, ikan sa Ginoo, we should live wisely, living a life that pleases and glorifies God. Once we live wisely, sa dihang makinabuhi ta diha sa kaalam, sa dihang dili ato sayangan ang atong panahon, ingon sa Ephesians 5 chapter 15 verse 20. Unsa man, malipay ang Ginoo. It pleases the Lord. Daghan kaayong offer og tanyag ang kalibutan karon ug ang yawa for us to live unwisely. But praise God, His grace and mercy and love are more than enough to sustain us. Nasayod ko sa milabay nga mga adlaw, ikaw nga naglingkod dira, ako nga nagtindog diare. Daghan kayo og gitandig ang kaaway nga mga butang sa atong kinabuhi. Aron ta makinabuhi balik sa dili maalambon nga pagkinabuhi. But I tell you this morning, more than enough ang grasya o kaluoy o gugma sa Ginoo para kana mga butanga ato nang mapildi mga igsoon. Praise the Lord. Ingon dire, the follower of Christ is called to live differently. Ang mga anak sa Ginoo, ang sumusunod sa Ginoo, ang mga katawhan sa Ginoo, gitawag sa Ginoo aron makinabuhi diha sa kaalam, diha nga maalamon nga pagkinabuhi in every way. We are called to give up the empty way. Gitawag ta sa Ginoo nga atong biyaan ang atong daang pagkinabuhi. Gitawag ta sa Ginoo, wala ta giluwas sa Ginoo, wala siya aming hatag sa iyang kinabuhi sa cross aron gihapon nga makinabuhi ta sa dili maalamon nga pamaagi. Yun dire. We should pursue, living wisely. Verse 15. Yun ang verse 15. It's a commandment from God through Paul for Christians because sometimes believers are unwise in living. Gihatag sa Ginoo ni mga igsoon. Gihatag ni Pablo sa mga katawan sa Epesos, kay nakabalo si Pablo nga naay panahon nga ang katawan sa Epesos dili makinabuhi sa malamon nga pamaagi. Kisay mo yung mingon diri nga, Pastor, sometimes, sa ginana po ko, say amen. Kaya kung dili ka na, perfect na jud ka. Mismo ako, mga igsoon, naay time sa akong kinabuhi. Isip nga believer, naay time nga unwise gihapon. Amen, mga igsoon? Muna nga salamat sa Ginoo, ang iyang pulong, sufficient kayo. Muna nga gipahinumduman ta sa Ginoo, nga magkinabuhi nga maalamon. Kay kabalo kayo ang Ginoo, kita kayo sa pattern. Ang kita nga nakakaroon sa iyang balay alampuanan, naagi panahon nga dili gyud ta unwise. Managhinay ra kayo, naagi panahon nga dili ta unwise. Manang glory to the Lord, glory to God, kina ang iyang pulong nag-remind nato. Yun ang Ginoo sa kuwa. We are living in these last days. Those who will live wisely will get to see the King. Those who will live wisely, maura to sila makakita sa hari. Kung nakinumdo mo, ang wali at naging mga Sunday pa, sa wali ni Pastora, about the 10 virgins. Amen? We have the 5 ka wise, o 5 ka foolish. Ang pangutana, kinsa may nakasulod sa balay sa hari, kinsa may nakakita sa hari, naka-experience, si mga katong wise. Amen, mga igsoon? So kung dili ka mag-live wisely, kung dili ka maalamon sa imong pagkinabuhi, dili jud ka kita sa hari. Di jud ka unsa may nahitabo sa 5 ka wise virgins. Sa diha nag-live sila wisely. Nakakita sila sa hari. Nakasulod sila sa balay sa hari. Nakakaon sila sa pagkaon sa hari. Ug nabutang sila sa presensya sa hari. Bisag Kristohanon pa ta, kung dili ta makinabuhi nga maalamon, adto kita sa foolish virgins. Di gyud ta kasulod mga igsoon. Kaya ingon pa ni Pastora, katong mga wise or foolish, they were all Christians already. Because they have the lamp, na sila'y lampara, amen? Ang pulo ka buok nga babae, na sila'y lampara, na sila'y light.
Puro Kristohanon. Pero ang nakalahi lang, ang lima nga wise, unsa man nakinabuhi sila nga maalamon. No? Munang sila rin nakakita sa hari. Ang lima wala gyud mga igsoon. Munang ayaw sugot nga mobalik ang Ginoo. Mabilin ka, mabilin ko. Ayaw sugot nga dili ka ka-experience mga igsoon sa rapture. Ayaw sugot nga dili ta ka-experience sa reward nga giandam sa Ginoo sa langit. Tungod lang kay we did not live wisely. If we live wisely, we get to see the King of Kings. And then magkukulingon, I will live wisely. Praise the Lord, no? We should live wisely because that's the commandment of God. Be wise, no? Our attitudes, words, actions, desires, influences, our heart, ang atong unahuna, ang atong spirito, ang atong emosyon, ang atong life, we should live it wisely, mga igsoon. No? To live, kani, while nagtuon ko, mga igsoon, yung dere, ipadagan ko sa Ginoo, to live foolishly again, as believers, is spiritual suicide. Kung balikon, to live foolishly again, as believers na ha, is spiritual suicide na. Kung Kristohano na ka, pero ang imong binuhatan, ang imong pakinabuhi, dili wise, you are committing a suicide. You are killing yourself. Diba na may kanta na, killing me softly with his song. Murag inana, may soon. Munang ayaw tao commit og spiritual suicide. Kay mahitabo ang spiritual suicide kung sa diyang Kristohano na ka, pero mimbalik ka sa imong daang kinabuhi. Ayaw sugot mga igsoon. To live wisely for God is the road to victory. Ang pagkinabuhi nga malamon is mao ang dalan padulong sa kadaugan. Wala ko yung ganina. Kung dili ta makinabuhi nga malamon, walay kadaugan nga mahitabo sa atong kinabuhi. We cannot see the King of Kings and Lord of Lords. We cannot experience rapture if we will not live wisely. To live wisely for God, number one, to live wisely for God, pakinabuhi nga malamon diha sa Ginoo, number one, it's a decision. Kinahanglan nga sa dihang makinabuhi ka, diha sa kaalam sa Ginoo, to live wisely para sa Ginoo. Kinahanglan nga mo desisyon ka, mupili ka. Atong pilion. Kaunsa man, mupili ta, nga makinabuhi ta, nga maalamon, kada adlaw. Diha sa prayer, diha sa word, diha sa worship, diha sa fellowship. Decision is very important. Ang Ginoo dili siya mulugos sa mga iyang katawan. Kinahanglan nga ikaw ako mupili ta may nga Lord, Lord, Lord. Hangtod sa imong pagbalik Ginoo until my breath runs dry. Munang while doing this message may kaning kanta, until my breath runs dry, Lord. I will sing to you until the end of time. I will worship your name. Because you cannot worship God until your last breath if you cannot live wisely. Gusto kayo ang Ginoo may nga sa pag-abot niya sa maabot nga mga adlaw, makaplaganta niya nga nagkinabuhi ta nga maalamon. Kaya nga naman, simbabiyaan ta. Number two, it's a commitment. Yung si Pastora, third way para ma-develop na to, dapat natay sincere commitment to obey. To live wisely, it's a decision. And second, it's a commitment. Dili pwede nga Lord, decide ko Ginoo nga will live for you. And after 5 months, undang. No, it's a commitment. It's a lifelong commitment. It's a marriage, mga igsoon. Marriage niya, muna siya pagminyo. Katungkol kay, ang ato ang pag-live wisely din siya, disposable cup. Nga kung hindi ka ganahan ilaabay. No. It's a commitment. It's a decision. Kinsa man ninyo diri mga igsoon, nga mapasalamaton, nga nasakpan siya ni Lord, say amen. Kinsay thankful diri nga na-born again siya, say amen. You know, mga igsoon, honestly lang yun, usa sa rason, ang pinakarason nga nung nagidawat ako ang Ginoo kay mahalok jud ko ma-imperno. Mao gina ako ang wala ko mig encounter sa Ginoo kay gusto ko magpagamit niya or unsa ba. Mao gini di ko kalimot. Usa sa rason nga naka-encounter ko nga gidawat ako ang Ginoo kay mahalok ko ma-imperno.
Pero sa din nakaidawat ko sa Ginoo, na-change ako una-huna. Kinapaday butang nga ihatag ang Ginoo para nako. Ingon dere, no? Dapat na born again. Happy ba ta may nga na born again ta? Basta kabukaton nimo nang born again. Ang pagka-born again may reward na, experience na, privilege na. Labaw pa sa luto na may ang pagka-born again. If you are thankful nga na born again ka, do you value your salvation? Imo nga bang gitagaag dakong pagtagad, dako nga kakantidad ang imong kaluwasan? Do you value your salvation? Then, live wisely. Kung givalue nimo ang gibuhat ni Jesus sa cross for you and me, then live wisely. Let's go to our points now. Okay, how to live wisely? How to live wisely? Number one, don't waste time. Be productive for God. Kung balikon, how to live wisely? Unsaon nga makinabuhit nga malamon? Number one, don't waste your time. Be productive for God. Ingon ang verse 16 sa Ephesians mga igsoon, chapter 5, make good use of every opportunity you have. Sa lahing nga version, redeeming the time because the days are evil. So aron ta makinabuhi nga malamon, kinahanglan nga dili nato sayangan ang panahon nga naa nato karon. Ato ning ipagamit sa Ginoo. Be productive. Be fruitful. Si Pablo nagtawag nato isip Kristohanon nga to use our time. No nga atong gamiton pag-ayo ang atong panahon mga igsoon for opportunities to witness for Christ. Kung imong ganitag be productive, I'm not just talking about sa imong trabaho, sa imong pamilya, sa imong palibot, but being productive is while waiting for God, for His coming, ang atong buhaton is to witness for Christ. Ang pagsangyaw sa maayong balita, mga igsoon, is mauna siya ang pinaka-importante aron matawag ka nga productive. Dili ka matawag nga productive or fruitful nga Kristohanon kung wala ka nagsangyaw sa maayong balita. Okay man ang productive ta sa itong trabaho. Sa eskwelahan, okay man na siya. But if you want to be real productive, invest sa naay mga eternal value. Problema na, magtrabaho ta ako, teacher. Trabaho, problema na. But na may importante pa na, to witness for Christ. To bring people to Christ. Kaya nga naman, eternal value man na. Kano kung pagka-maestro, mga igsoon, dili man madalag langit. Amen, mga igsoon? Ang upat na kurso nga nahuman nimo, ang imong pagka-bright kung sa ba, kung say rangko nimo sa unsang departamento sa dinhi sa kalibutan, dili madalag langit. Pero ang imong buhaton para sa Ginoo, mao nay mo last forever. Whatever you do for the Lord, it will last until heaven. Basta para kay Lord, kinaaman ng eternal value, maabot yun na hangtod sa langit. Pero gawas ana gani, dili na ginataman. No? Kinahanglan kay na maigsoon nga atong masabtan karon. No nga we should redeem our time. Ang atong goal kada adlaw is not to waste ang panahon nga gihatag sa Ginoo sa tuwa, but rather be fruitful and productive. No? Ang buang-buang saman, gisayangan niya ang oras. Daghan kay nga mga butang sa kalibutan karon nga nagtanyag nato aron sayangan ang atong oras. Daghan kayong buhaton, social media, o sa mga butang, inani, nga mungkawat sa atong panahon, mga igsoon. Dili nato tugutan ang kalibutan nga mungkawat sa atong panahon nga para unta sa Ginoo. Say, mabadlungan ako akong mga sakop mga igsoon, di jud ko mo kanani. Akong mga sakop sa Lazarus. Kaya sobraan, sige rag email. Sige rag dula. Sige rag inani. Ya pangutanon nako, nagampo ka, nagkuan ka, nag-emotional ka. Smilean nako. Musmile na ako. Siguro dili email mo ha, siguro trabaho. Siguro pag-eskwela, siguro sports. Mga igsoon, live wisely.
Ayaw tuguti ang kaaway nga mukawat sa oras nga gihatag sa Ginoo sa imuha. You know? Because they have eternal value, no? We have only one life and it will soon be past, no? And only what's done for Christ will last. Ang atong kinabuhi usara maigsoon, amen. Ang atong kinabuhi dili duha, dili tulo, dili 9, dili 11, dili para sa computer nga ini gamatay ka, reset balik na puga. Atong kinabuhi usara gid maigsoon. Kaya usara mo itong kinabuhi. Live wisely. Let's live wisely for God. No? Dapat mas mabisi ta sa mga butang nga na eternal value kaysa mga butang nga walay eternal value. The Lord is coming soon. That's why the days are evil. That's why we need to live wisely. Number 2. How to live wisely? Number 2. Know and understand the will of God. Know and understand the will of God. Dapat kinahanglan nga atong mahibalan ug masabtan ang plano ug kabubuton ni Lord. Verse 17, therefore, don't be foolish, but understand what the Lord's will is. Okay, unsaon man nato aron ta makabalo sa will sa Ginoo? Very simple. Through prayer and through His word. His will ang iyang kabubuton, ang iyang plano naa sa iyang pulong mga igsoon. No? Ang iyang plano naa sa iyang pulong. The foolish Christian does not study the word of God and therefore doesn't understand the will of God. So kung Kristohanon ka, kung dili ka mobasa sa pulong sa Ginoo, kung dili ka moduol diha sa prayer, dili gyud ta kasabot mga igsoon o dili gyud ta makabalo sa will o plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. No? The wise man, ang maalamon nga tawo nga sama nimo sama nako, will seek to know the will of God. Ang anak sa Ginoo, ang gusto nga mo live wisely, unsa man, mo effort gina, mangitag pamaagi nga iyang yung pangitaon ang plano sa Ginoo. No? Kaya nga naman, kay ang pag-seek sa will of God, mga igsoon, yun ang ingon to ako na nabasahan, is this is the most important knowledge that we can ever attain. Ang pinaka-the best nga kaalam nga kinahanglan nga batunan nato mga igsoon, dili ka nang humantag eskwela lang. Dili na siya. Unsa man, kana makabaluta sa kabuton sa Ginoo. Mo nay kaalam nga nindot kaayo with eternal value. Kumusta man mga igsoon? Kumusta man ang imong kinabuhi? Is your life right now is driven by God's plan or will or on your own decision lang? Diha sa imong giningkuran karon, kumusta man? While reflecting right now, kumusta ang imong kinabuhi? Kinsang plano ang natuman? Kinsang kabuton natuman? Imuha o sa Ginoo? It is not wise to leave God out of our planning. Dili good wise, dili good sakto may igsoon nga atong dili i-include ang Ginoo sa atong mga plano. Kung na kay plano nga nani-nani, i-include gyud ang Ginoo. Kung na kay plano nga mo trabaho, i-include gyud ang Ginoo. Kay dili gyud unwise kaayo kung ikaw ug ako magplano nga dili i-appeal ang Ginoo. Mo na pinaka-unwise mga igsoon nga buhaton. No? Nga naman, kay ang God's will, ang plano sa Ginoo, ang iyang kabubuton unsa man? Sigurado, perpekto, successful, madaugon, naay joy, kontento ka, fulfilled. Kung subayaw nato ang plano sa Ginoo, unsay may tabo? Kaya nga naman, sigurado ang plano sa Ginoo, perpekto, successful gini, madaugon, naay ka ng joy, labihang kalipay, kontento ka, fulfilled ka. Pero kung ang atong plano matuman, unsa man, imperfect, failure, distraction, empty, unsatisfied, broken-hearted. Muna daghan kay nga mga tao sa kalibutan karon nga dili sila malipayon, dili sila kumpleto ang ilang kinabuhi even though they are so successful. Kay ngano man? Because they are living according sa ilang kaugalingon nga plano. Kay kung ang plano sa Ginoo ang atong puy-an, bisan pag wala kay nindot nga balay maigsoon, kontento ka. Bisan pag wa kay bakong sapatos, pero kabalo ka nga nagpuyo ka sa gugma sa Ginoo, sa plano sa Ginoo, dili ka masuya sa uban.
Ikabalo man ka, ang imong kinabuhi, plano sa Ginoo. Papilion mo nako, unsa may gusto nato? Inani ang kinabuhi, nindot pero way plano sa Ginoo or kaning simple lang. Ako may soon, this is my testimony. This is my testimony gid, no? August 11, itawagan ko sa division office. Sa wala kabalo, may soon, good news, public school teacher nako, no? Pakpak po may soon na. No? So, private ko na public ko, no? Salamat po sa Ginoo kay ang inyong ubos ng alagad sa kahanginan sa Pagadian division na imong narangkwan pod. Pakpak pod mo gamay, no? Okay. No? Kay anak ko ta sa Ginoo, mga alamon man ta, no? Kabalo may soon, silang kitawagan ko sa division, nagatubang mi sa superintendent. Nalipay ko. But you know what? Pagkalipay nako, nawala akong kalipay. Then ako nasabtan ba? Kung nga, Lord, salamat Ginoo. Kaya nga akong kalipay, wala dahil sa success na aday nimo. Kung Kristohanon ka, kung ang imong source sa kalipay, imong trabaho, imong pamilya, imong sports, problema na. Kaya dapat ang source sa atong kalipay, sa atong joy, ang Ginoo lang. Kaya ang success, ang mahatag ana, happiness. Amen? Bagong balay, happiness man na. Pero ang kalipay nga mahatag sa Ginoo, joy unspeakable. Nang I praise the Lord, Lord, salamat Ginoo. Nalipay ko Lord na nabutang ko ani nga posisyon na pod. Pero Lord, pero mas malipay ko Lord kung makakita ko nimo puhon. Mas malipay ko Ginoo. This is true ha. Mas malipay ko Lord na nag-cell group ko. Mangutan-an na mga ginikanan sa mga sakop mga igsoon. Balay-balayo na ako kay naha diha ang akong kalipay. Kinahanglan kaayo nga atong kalipay. We should live wisely. Ang atong source sa kalipay wala sa butang nga makita og mahikap. Dapat nasa Ginoo lamang. Muna na yung mga taong matingala ka, luoy kayong kinabuhi. Kaya nga naman, gibutang na silang kasing-kasing, nga malipay lang sila kung inani, na may tabo silang kinabuhi ng inani. What happened? Wala. Unwise living. But to live wisely, we should never forget that our source of our joy should be God. O wala na ilain. Kay bisan pag, ikakapasar sa board. Bisan pag nangabang nakagbalay, pero kontento ka, ayaw pag ingon nga ka ng, di na ako, no, okay mo po na magsuon. Pero usahay man God, na yung mga Kristohanon, nga tungod inani na, makalimta na, kung sa'y angay buhaton, na para sa Ginoo mga ison. Amen ba mga ison? No? Many, yung ng Proverbs 19 verse 21, many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Daghan kay tagplano mga ison, pero ang plano sa Ginoo mo'y angay dapat matuman lamang. Psalms 33 verse 10, but the plans of the Lord stand firm forever. Maunang angay natong sabton og tihungaon ang plano sa Ginoo, kay ang plano sa Ginoo will last forever. Ang atong plano will not last forever. Trusting in the Lord, no? When we pray, understanding the will of God requires time and effort. Aron ta makabalo sa plano sa Ginoo, kinahanglan nga natay mugugultag panahon, mga igsoon. When we pray, sa diyang muampo ta, sa diyang basa sa siyang pulong, mga igsoon, diha ta makabalo sa plano sa Ginoo. Diha ta makabalo sa iyang kabuton, no? No? Number 3 and the last. Verse 18 to 20. Number 3, the last is be filled with the Holy Spirit. To live wisely, we should be filled with the Holy Spirit. No? Sa dihang ang Holy Spirit, makinabuhi ta diha niya, mapapuno ta niya kad adlaw mga igsoon. What will happen to us in saman? It creates a wise culture. Dili sayon o dili lisod nga makinabuhi nga malamon kung nagpuyo ang balang espiritu sa imong kasing-kasing. Dili lisod i-say yes sa Ginoo. Dili lisod i-say no sa yawa. Kaya nga naman, ang Holy Spirit mao na atong kusog mga igsoon, kung dili ta mapuno niya, dili kita makinabuhi nga matarong mga igsoon. No? You become God-fearing. Ang pagpuyo diha sa Holy Spirit, no? Ang pagpapuno diha sa Holy Spirit will make us as God-fearing people. No? Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon siya nga, ayaw ka mo pag ingon diri sa Ephesians nga, do not be drunk with wine.
ayaw paghubog-hubog. But rather, be filled with the Holy Spirit. Ang Ginoo, nag-reveal anin ako, my son, while studying this. Ano kong, Lord, what do you mean by drunk with wine? Okay, automatic na gyud. Mga inom, mga liquor. But you know what? Ang pasabot din sa pulong sa Ginoo, my son, if you say, dili magpahubog-hubog sa bino, it means, dili magpahubog-hubog sa earthly desires, sa mga ambisyon, riches, sa career, sa studies, o mga damgo sa kinabuhi. Kayo sahay, kini mga butanga, muna yung makapahubog sa mga Kristohanon. Nakuha niyo, Mike-son? Usahay, masobraan tag trabaho, nahubog na ta. Kana ra bang hubog? Di na ba ginakatulto sila nga duwan? Ang hubog kay one step forward, two step backwards. Amen, Mike-son? So, ingon ang pulong sa Ginoo, dili ta magpahubog-hubog sa mga butang. Dinhi sa kalibutan. Okay man lang mo trabaho, amen. Okay man lang mo eskwela ta, okay man lang mag-sports ta. Pero ayaw pahubog, ana. Inay mo tapad, dili ko pahubog. Inay mo galingon po, dili ko pahubog. Sig puro lang ta eskwela ani, wala tay duol sa Ginoo. No? Ayaw pahubog mga igsoon. Ayaw pahubog sa imong mga tinguha, sa imong mga ambisyon. Ayaw tugutin na nga muna mo patigbabaw sa imong kinabuhi. Kay once mahubog ka, kung napulong sa Ginoo, it will lead you to distraction. So maayo ang muskwila, amen. Maayo ang mo trabaho. Pero kung mahubog na ka na, it will lead you to distraction. Kaya nga naman, ang imong pagtuo sa Ginoo, ang imong relasyon sa Ginoo, malayo na. Okay ka na muskwila, Maison, okay ka na mo trabaho, makinabuhi ta, magpapormota, away problema na. Pero ayaw tuguti ng mga butanga, mo muhubog nimo, nga mo na mo puno sa imong kinabuhi. Hallelujah, praise the Lord, no? But rather be filled with the Holy Spirit through worship, word, prayer, and avoidance of sin. No? Puno ta, devotions, simba dire. Cell group, mga butangin ani. Spirit-filled life, joy unspeakable. Sa diyang naakay, puno ka sa balang espiritu. Hilabihang kalipay ang naaning mo, kalipay nga dili nimo masabtan, kalipay nga dili nimo di ka kasabot. Kaya nga naman, puno ka sa balang espiritu. No? They love to worship God. Ang mga anak sa Ginoo, they love to worship God, spirit-filled. People who are spirit-filled are wise people and God-fearing people. No? Now, if we would walk in the Spirit, we will not fulfill. No? If we walk in the Spirit, we will not fulfill the lust of sin. No? Kung makinabuhit ta, diya sa Espiritu may son, wala gay gahom ang yawa nga mohilabot nato. Walay gahom ang sala. Walay gahom ang temptasyon nga mopili nato kay nga naman puno ta sa balang Espiritu. No? Being filled with the Holy Spirit, kinahanglan nga limpyo ta, submissive ta, and obedient ta sa Ginoo. We should have a clean heart, clear conscience, willing, submission, submit to God, and total obedience. Kumusta, Igsoon? Pwede laminaw ka karong kabutan, kumusta man? Kinsa may nagpuno nimo? Ang imong trabaho ba? Ang kalibutan ba? O ang Ginoo ra ba gihapon? Ikaw rin makatubagan na may Igsoon. No? Fellowship, cell group, YAC, Sunday, morning prayer, devotions, ministry, mao niya mga butang, mga Igsoon, nga makapapuno nato sa balang espiritu. Mga butang nga espirituhanon, is mao po niya mga butang nga makapapuno nato in the Holy Spirit. Conclusion sa katapusan before I end. The fear of the Lord produces wisdom. Ang atong kahadlok, ang atong lalom nga respeto sa Ginoo will lead us to live wisely. Kaalam nga mutabang nato aron ta magkinabuhi nga malamon. Dili kita kabayad mga igsoon. Sa dakong butang ang gibuhat sa Ginoo para nato. Pero one thing atong mabuhat aron mapakita nato ang gugma sa Ginoo kaniya is to live wisely. Sometimes, paminaw mga igsoon, it's very true. Sometimes, believers can't fully enjoy the blessings and benefits as heirs and children of God because of living foolishly.
Usahay, basta na, anak na ta sa Ginoo. Usahay, dili, kaya nato fully nga ma-enjoy ang mga panalangin o benepisyo nga gihatag sa Ginoo sa tuang, nga giandam niya, kaya nga naman, we are not living wisely. Who wants to continue living wisely for God, say amen. Kasi gusto anak maigsoon. Kasi gusto nga mahimong productive while waiting sa Ginoo, say amen. Now is the time. Living in wisdom, living in worship, living in word, living in prayer, living in faith, and living in love. Living wisely for God. Itong papakan ng Ginoo maigsoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Thank you, Lord. Nindog mo mga hisoon. Salamat kayo, Pastor Seth. Hallelujah. Kitang tanan, ang atubang tatanan sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Wala nakadungog karong buntaga. Ang tanan nakadungog patas tatanan. Sa atong pag-anhi diri, nabati nato ang presence ni Lord ug nakapaminaw ta sa pulong sa Dios. Pero doon ay duha ka klase sa maminaw karon. Maalamon ug buang-buang. Doon ay duha ka klase inig panguli nato. Unsa man ang maalamon, nakadungog karon ug dunay gibuhat sa iyang nadunggan. Ang wala niya nabuhat kaniya adto nga nadunggan niya karon, mga isya grasya sa Dios nga mabuhat niya. Ang buang nga muuli karon nga nakapaminaw, murag wala lang siya nakadungog kay wala siya gibuhat sa iyang nadunggan. Ang pangutana, wise ka inig pauli nimo? Or foolish ba ko? Or ikaw? Or wise sa akong pagpauli? Kay ang pulong sa Ginoo, iyahang gipaabot nato aron mabuhat nato ang ipabuhat niya nato. Diha pata matawag nga maalamon. Kay ang maalamon nga tawo nakadungog og mibuhat. Na-strike ko sa pag-ingon ni Seth. Ayaw paghubog-hubog kay makadaot nimo. Pag-ingon niya ayaw kahubog-hubog, yun siya na isa translation, nag-una nako. Nabutang na nako sa akong iPad. Ayaw pagpapuno sa mga butang sa kalibutan. Kay unwise na siya. Kay nabigbisan og Kristohano na, kabalo na siya, still ang mupuno niya. Sa ito pa, pagmata, huna-huna din siya, trabaho, huna-huna siya, kakay huna-huna, wa siya mag-huna-huna. Una, sa butang na iya sa Diyos. Tibuok si mana, napuno sa trabaho, puno sa mga angay trabahoon, angay buhaton, nalimtan niya ang mga butang nga makaamot sa iyang pagtubo diya sa Ginoo. So now, this morning, are you wise in the sight of God? Ang pangutana karon, maalamon ba ka sa pagkinabuhi? Pagawas nimo sa tibok semana, gibiyaan na nato ang August, musulod na tag September, maura bagyod gihapon ang dagan sa imong kinabuhi. Daghang kaayong mga Kristohanon, I pray nga wala dire. Nag-attempt og commit og suicide. Nag-attempt og kuan kanang nagsulod og mga relasyon nga sayop. Nagsulod og mga nahimong na-involve sa kalibutan nga dili iya sa Ginoo. Nga hatod anang Kristohanon na distract yang kinabuhi.
nalaglag yung kaugalingon sa iyang relasyon sa Ginoo. Because wala niya gipuno ang iyang kaugalingon sa pulong sa Dios. Igsoon, panahonan ni karon, muhangyo ko natong tanan, and this is my passion. Mubabad na ta karon sa pulong sa Ginoo kay naa na ta sa last days. Daghan pa kay tag-angay makatunan nga kaalam sa Dios nga gusto niyang kinabuyo nato. Munang ingon ang Bible, make every opportunity. Tanang kay gayunan nga makapaymaya sa Ginoo buhaton nato na karon because the days are evil. Ang atong palibot dautan. Kita ang katawan sa Ginoo nga magkinabuhi, sukwahi kay maalamon ta. As you close your eyes this morning, sa imong pamilya, sa imong panimalay, sa imong trabahoan, sa imong eskwelahan, bisag online ka, sa imong everyday, nakauna-una ba ka nga, ay, mag-devotional ko, magbasa ko sa pulong sa Ginoo, magkuan ko kanang, ay, cell group na mo ron, ay, kanang magtuon ko, I will spend reading or siguro na kay paminawon or basahon nga mga butang nga makaamot sa imong Christian life. Nakauna-una ba ka nga or ang gihuna-huna nimo everyday unsay panginabuhi o di na sayop matod pa sa atong magtutudlo, atong magwawali, pero kung napuno na ta sa atong lesson sa atong leksyon sa eskwelahan, sa pressure sa trabaho, karong buntaga igsoon i-open nato atong kaugalingon. Ang pulong sa Ginoo nga nag-abot nato nga ato nang hatagag kay gayunan atong kaugalingon nga mapuno na ta sa butang sa Dios tungod kay karong mga panahon na ang kalibutan nga nagkalisod nagpasabot kini hapit na mobalik ang Dios. Siguruha ang imong kinabuhi atubangan sa Ginoo. Nga makita sa Ginoo nga wise ang imong kinabuhi sama sa mga tawo nga nahimong na rapture or kanang nakabaton ni anang paglaom nga ilang nabatunan because nakinabuhi silang wise sa kalibutan. I just talk to God this morning, Lord, basin mausa-usbon imong schedule, basin do na kay biyaan, no, basin nababad na ka kay sa social media, sa mga blog diha, nga unsa mga Twitter diha sa social media, wa ka kabalo nga usa ka adlaw upat na ka oras nga nakuan sa YouTube, mga igsoon ko diha sa Ginoo, dili na siya maalamon nga pagkinabuhi. It's foolish living. Reconcile ta sa Dios karong buntagan, just Lord, unsa man ang angay mong pangaypasaylo sa Ginoo. Kuana ka ng pangayo ang Lord, mahimo kong maalamon ining last days. Lord, akong desisyonan sama sa i-commit na ko, akong itugyan mo desisyon ko Ginoo nga mga butang espirituhanon mo'y mopuno sa akong kinabuhi. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Kung doon na kay surrender, just surrender this morning. Basig doon na kay angay biyaan, aron ang butang sa Dios mahimong dunay dapit sa imong kinabuhi. Do it now, igsoon, atubangan sa Ginoo. Basin doon na kay mga bisyo, doon na kay ginabuhat, nga dili kabubuton sa Ginoo, unwise, i-surrender na. Now is the time. God is here. Gusto sa Ginoo, magkinabuhi kang maalamon. Magkinabuhi ka nga pleasing, fear the Lord. Kay niya na ta sa last of the last days. Hapit na ang atong kadaugan. Ug dili itugod sa Ginoo nga ikaw nga niya karon still magkinabuhi. Nga foolish, buang-buang atubangan niya. Hallelujah. As you raise your hands to the Lord, God sealed this. Among nadunggan karong buntaga, Ginoo. Mga butang nga angay namong buhaton sa among kinabuhi. Samtang nagpaabot mi, Ginoo. Yes, ang kalibutan, Lord, ang mga issue, pandemic, mga unsaman, mga issue sa kalibutan, unsaman ang mga gitanyag sa social media, Lord, dili na makaamot sa among pagka-wise. Makaamot, God, is your word, is your presence. Salamat, Ginoo. Ang imong pulong among nadunggan, Lord. Dili tumubiya sa among nauna o kasing-kasing. Kundi doon na may buhaton sa among kinabuhi. Kung wala may mahaom, Lord, God, pasaylo amin.
gusto ming muhaong, Lord. Di may pareha sa mga tao sa panahon ni Lot o ni Noah. Nga Ginoo bisag nakadungog, wala yun magpakabana. We are not those people, Lord. We are wise people, Lord. Nga ani nga iglesia, buhaton na mo, ang angay na mong buhaton at tubangan nimo. Lord, those hands, Lord, unsa man ang angay i-surrender, Ginoo. Karon sa ngalan ni Jesus, oh God, matangtang na, maputol na sa ngalan ni Jesus. Oh God, in the name of Jesus, kung doon na magipangay gipasaylo na, Ginoo. And just you release kusog, Lord, grasya sa matag kamot nga nagbayaw, Ginoo. Among kinabuhi, Ginoong Dios, may mong pinasahi in these last days. Among kinabuhi, ma-preserve, magkinabuhi mi, Ginoo, for you, Lord, for you in these last days. Salamat, Amahan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Unsa mang problema, pressure, Lord, nga giatubag sa kong mga igsoon. Salamat, Ginoo, ngay mong pulong. Dunay panambagon may tungod ni ana ug among buhaton, ang angay namong buhaton. Sa ngalan ni Jesus, receive the watay mong portion this morning, igsoon. Nga ang pulong sa Ginoo mo tisok na sa imong sulod ug imong madeklarar sa imong kaugalingon. Lord, I'm wise sa pagkinabuhi sa ngalan ni Jesus. God, just lift up to you everyone. Salamat, Ginoo, among gilip up among burdens po nimo, Lord. Mga pressure sa kalibutan, mga temptasyon sa kalibutan, Lord, nga mukawat sa among time uban nimo. Salamat, Ginoo, amo ning gihalad nimo, Ginoo, amo ning gihatag nimo, Lord, kay kasaligan ka, Ginoo, mo dumala sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. We give you praise and we honor you. Among giadmitar, Ginoo, among kinabuhion, among kinabuhi nga malamon ning katapusang kapanahonan. Sa ngalan ni Jesus, ang nakadawat mingog, amen. Hallelujah. Tanto palakpakan ang Diyos, iksan. Hallelujah.